Hello guys, majong adlaw ninyong tanan. Welcome back sa maong channel, I Lixie Vlog. So karong adlaw guys, smile ra gihapon ta bisag nay mga kaproblemahan. Bitaw guys, dakos kan guys, bye nila Ate Janet, nila Ate Joshua. Niuli ko kay nagkuha ko og kanang nay pagkaon anja. Naglaba ko sa among kuan guys. Among hinubuan nga gikan sa hospital ang gilabhan dajon kay ko ganahan og tamak-tamak padari kay gikan na bag hospital. Ang gilabhan guys gamay ra man pod ja. Mubalik na pagkoron kay nagkuha ra ko gamo ang pagkaon, nagdengag og itlog ja, nagkuha ko og luto. Ja nagkuha ko sanina ni Aya og ni Ate Joshua. May lang bay ni Ate Janet guys na arkanais. Samot na kay gikan papanday ba. Nice kaso guys na tanawan ninyo. Kaniha ay nag-tricycle ko. Grabe pangadyo sa tricycle arang mahala. 100 dyan nga nagbana ni Ate Joshua nga 30 ramday ko no. Na-scam ko. Grabing drivera. Way pamatasan. Mapriso ka. Ito guys. Wadi ko kamupon sa ijahang pangadyo nga pamasahe 100. Diyan ang tana kong kuya dari pag-abot 30 ramday ko no. Parang mahala. Diyan mo na to nagkuas kuya ug kanang nay yung naghat katong nay silingan nila dari nga nay motor. Hatod ra kuno ko didto. Diyan mo ribay nila Ate Janet guys na tanawan ninyo. Diyan adjora po makatinga kay daghan pay kalat-kalat kay wa pa ni mahumana na maghinlo kay mo lagi tong nagka-emergency si Bibi Aya. So, nagmaman na guys, makauli na may bisag murag ugma siguro may phone makauli guys. Tewas sa paghinlo dari. Kay haramang nahinluan dari, ag bintana raman dya dari, silig-silig sa sag. Karon sunod adlaw mag-arrange ko sa buwak nila. Ug unsay mga pambuhaton pauban. Kay hapit na magpista dari sila ha guys. Dya maribay na ito Janet guys, giganahan ko sa kuante. Injo ang kani singanda ni. Kisami ba ni? Tanawan ninyo guys, nice. Tara guys, nice kadyo. Bag-una na siya guys na kana ilahang ug sa kwan pa arkuba, charot. Nice siya kadyo guys, giganahan jud ko nagtanaw na. Rabing nice sa jud. Muras jag kwan guys. Samot lang masagaan. Nice siya tanawon guys ug samot lang masagaan. Na, diyan na ay tulo ka kwarto, kani nga kwarto dana ko stay, charot, stay. Kaning to nga, Kati Joshua. Katong kinaunhan, guys, Kati Janet. Pasensya na mo na ng kalat, guys. Kayo, alagi, makakuan dyan. Kari, guys, CR. Dyan ka na siya, guys, CR po na, nga dari nga kwarto. Lapot-lapot na siya, guys, na. Dari ko nagkuhan, guys. Nanigahanggi, kuha na, ilhan ka yung tripod. Dyan, dari, gihatag siya, Janet, parang programi ni guys na shampoo o conditioner. Diyan napaiinga ni guys ha nagigamit to CR. Salamat ka doon ni Ate Janet o Ate Joshua. Mano siya guys. Diyan karo CR. CR po ni siya guys. Ngit na CR. Kaning taragang dadun guys. Itlog o luto. Diyan kami mori ilahang kitchen. Diyan napadatos tumoy guys. Pahuna mo na patanawon nagto. Napadid to. Diyan nagbuot-buot kong house tour ti Janet. Hello guys. Dakos gawas guys. Diyan. Kani nga kwarto guys. Mga nagkati Janet. Diyan nagsud. Di sarama mo na pakuha na sud kay. Dito magbuot-buot. Hello guys! Majong hapon na diyang tanan.
Dakaw ba na si Bibi Aya? Sa tinuod mo nga di? Ini Maya Nete. Ha? Ini Maya Nete. Kanyete. Hi kay mo mamita. Hai tita. Hi tita. Ate Janet. Hi. Saingan sa bana ni ay mamita be. Nga? Saingan. Daddy Nong. Daddy Nong. Kuya Jerson, hi. Kuya Jerson be? Ha? Daddy Ninong. Daddy Ninong. Ninong. Daddy Ninong, hi. Hi ka dali. Namuuli na mi tita. Manguli na dahil meron guys. Salamat sa Ginoo kay makauli na gajud mi. Da pa man mis hospital. Ito kasi kaso pas ati Joshua og si Kuya sa kuan PhilHealth nila. Madyo dining natay PhilHealth guys kay makatabang. Uli na tabi no. Excited na ka mauli be? Wa na yayay bino. Muli na meron guys. Dagawat pa ming ati Joshua kay to pa nag-asikasos bayron nun. Kay kon man ni private na ni aircon guys na nagbaw lagi pagtikongkong daring tulog ka adlaw. Di man di padlalim ning puy aning hospital kay grabe makaluja. Makasakit sa buno-buno. Ito guys di lalim mo magpudyo daring hospital kay mura pud tag kuan ba masakit simbako. Mura pud kuan guys ba? Grabing kapuya-puyan. Kaya nag-empake na mi dari kay mauli na lagi mi. Gani haram ta mi dari dugay magbil. Bino. Og mula ka si mama unja bi kita bilin ato bay ha. Mag YouTube ra ka cellphone ni ate ha. Kay bawal pa man ka muuban ni mama kay bago pa man ka na hospital ha. Very good, Manis Baby. Sa tayo mong kanawon sa akong cellphone, paras ganiha ba? Si Elsa? Din ako Elsa Momid. Mermaid na pud ka? Tanaw ka inja ha. Taas buhok. Murag ikaw na. Cute diyang buhok guys na. Nanay bangs. Namitag niya ni pagbuhok ni Lexi ba? Tulid. Dapat ilang TV guys, di man pud mo gana. Kaya angin ko na itong bagyong audit. Kanilaging uwagang bagyong audit. Daghay nagubang gamit. Mara ni guys, gapon ning uli ko kuan. May uli ko silang bay gapon kay mo lagi to nakuha ko gamit. Mabasa ka be. Luway yung tawag dyan kuan guys dari siya gito po. Gay kuan nag-express na. Smile tabi dali be. Smile. Smile. Ala ka cute. Dugay lagi mama bino. Shout out ko sa mga taga Tubigon, labi na ni Ate Vidalos Cabrera, taga Panay tayon Tubigon. Ay Ate Vidalos ug ni Kuya Jovis, hay ko sa inyong pamilya nga naadari karon sa Tubigon. Nasuhito no ko diri sa Tubigon guys. Mga pila mga kontok o musimana pa kurong Domingo nasuhito na ko dari muli naman tatog lagi muli ko Galicia dyan wala naman ko ning uli kaya naluoy mo ko daring baby ni Ate Diyos waka waragi uban. Hello guys, then na Miss Bye guys, and das Aya dia. Hi baby, busy ang gipakuan guys, ang gipaduaan sa tablet kay rong di magkila kay jang magpapanilakaw man to pay gipalit. Ja karon guys, grabe paghangnaw mura pagnaw gi dabu-dabuhan kay wa paniligo, maligo pa kurong tadtaad guys, baway sa ko. Magkipos ako dari sa among mga das gikas hospital. Yang gipang area dadtos butangan hus kanang naihang gibutang sa langgana kay gikan lagi nig hospital nga mga gamit mga labhonan ba tong mga pundaon lang nga naang gipang butang sa likod
Tus kuan gibutang guys sa sana sa pelanggan ha. Ano ko kuan basis ayan na. Ano na siyang gilisan guys ang gitrapuhan og wipes kay gikag hospital ja ako wa pa ko ni padeud ako dari naglingkod sa kuan dia. Charot sexy. Naglingkod sa kanang naing lingkuran ng plastic wa ko ning lingkod dari kay wa pa man ko kailis. Kay kani lagi gikan tag hospital mag-ilis gid ta. Maligo pa man ko guys karon ng tagtaud kay dapay sa kabata maghilak unja ni uban. Anja guys among patan-awon sa kuan guys sa ilahang gawas lami lagi dito guys kay naay daghang buongon nagdabos tan-awan ninyo guys. Guys mo nilahang gawas zaday duha ka motor nila. Diya darag ang gingan guys nga buungon nagdabos na lagay bunga. Katilaw na ra ba ko dani guys diya arang lami arba ni kay tamis. Ka nagbunga na. Zaman ang gingan ninyo guys nga haning i-arrange pohon og mahuman na hinlo dari sud. Darag sibuyas guys da. Iganahan ko nagtanas sila sibuyas kay ara kahampuong kadyo katambek. Tambek kadyo. Mani guys, tapay lang buwak na to Diya kare nagsud. Nice ilang sud guys. Ganahan ko sila hang bababa. Kanang kisami, medyo nga dali lagi. Na-miss siya makagbaligwan port. Kisami. Nandiya guys, kanang naipuho na dyan ko ninyo maka-shoutout guys. Kaya kanila nagkabisi ko dyan mauwaw po gumo sa liat po. Vlog daring na si Diyos pa kay mauwaw ko. Mauwaw ko ba mag kutib-kutib ni hang baba. Andiyan na sila. Tingnan na si Janet nga okay ra ko. Pero mauwaw magkasi ko. Di dyan makaya sa hang power. Charot. Ito guys, mauwaw gazid ko. Diyan mo nang guys. Sunod na dyan. Pasensya na dyan mo guys ang vlog. Sunod na ko maka-shoutout ninyo. Basta ipang comment naman ang inyo hang gusto i-shoutout. Kaya hara nang gipang suwat. I-shoutout naman ha puhon-puhon. Og di na ko mabisi. Diya guys, kanang naay mara niyang vlog rong adlaw guys. Daghang salamat sa inyo hang pagtan-aw. Ga-update ra mo na mo. Naho. Nga da namin sa Ate Janet. Nakauli namin kaluis Ginoo. Kay di gajid lalim magpudyo adtong hospital. Di gajid lalim makaluja. Kaluja sa balatian. Makalujag samot sa ahang balatian. Charot. Pero salamat ko sa Ginoo. Oy, share day punha ninyo guys. Gani hagikan ko og land bank. Salamat sa Ginoo kay gidungog jigahang pagampo nga kaingan kog di ko makasweldo. So naaday guys, naaday mamisong ning sugod. Salamat kaadyo ninyo guys. Kay ugwa mo di ko makamamiso, di mi makamamiso. Naaday ning sugod guys, bag-o naman pud patakaran day karon, wa may ning email sa mo ang wa ni email ba sa wa may ni email si YouTube, wa man ni email na mo. Mo nang gikulbaan ko nga nganong karon first time ba jud na sana first time ba jud na mo na hitabo ni nga ni among na suwayan nga way ning email na mo nga na makasweldo na nga na kay kada 21 guys mo email naman na namo ng YouTube. Jawa man jud ning email jan try ko gani hag inquire datus kanang nay land bank kay gisugo man po kong ati Joshua ni hapit po kus land bank na aman day sud makabayad agad ko sa mga kautangan bitaw to naman gud koy utang ni tatay guys kay katulaging allowance sa ang ujian kining larga mag Manila di na pa koy utang ni Purami guys kay katong ticket sa among ang sa hang ujian nagtunga man mi aron lagi makalarga pag Manila mo na among gitungaan ba guys ja magbayad pa pug kog kurente nila na didto puhon ug makauli nako unya palit pa pug kog mopalit pa pug kan guys isa ka sakong bagas puhon makauli ko kada sweldo na mo palit man jud ko. Anja daras last sweldo na wa ko nakapalit kay gamay ra magud hang nakuhang mamiso ja. Tigumon pud na hang uban guys kay malagi to hang pangandoy nga makabay amo ang kaugalingon Lexi. Mala lang na share ninyo guys, dagang salamat din ninyo guys kay ugwa mo di ko makamamiso, di mi makamamiso mo nang salamat ninyong tanan guys. Og ilabi na ni Ate Janet og ni Ate Joshua.
nga gi-welcome ko nila dari as ilahang pamilya. Daghang salamat din jud sa inyong kabuutan. Mo na ni guys, mora ni ang vlog rong adlaw guys. Salamat si Juhang pagtan-aw o God bless natong tanan ug amping mong kanunay ug asa man mo karon. Thank you for watching guys at tangin na padahang sunod nga vlog guys. Bye bye. Love you ni jung tanan guys. Thank you for watching.